Presyo sa bugas sa Bankerohan Public Market sa Davao City misaka na sab. Ang ubang klase subling mitungtong sa kapin 60 pesos ang kilo. Sa pagpanubay sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa maong palengke, anaa sa 2 pesos kutob 7 pesos ang gisaka sa kada kilo sa bugas. Sa karon doon na pa'y mapalit nga 57 pesos per kilo sa bugas, hangtod na sa 65 pesos ang kilo sa maong palengke. Hinuon doon na uban nga wala misaka ang presyo. Sa pakiginabi sa GMA Super Radio Davao sa usa ka rice retailer nga kinitungod sa domino effect o nagsunod-sunod nga epekto sa krisis sa Middle East nga miresulta sa dakong usbaw sa presyo sa lana. Samtang gilaraw na sa Department of Agriculture nga magpatuman og price cap sa imported nga bugas. Sumala ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang landed cost sa imported nga bugas anaalang sa 35 pesos, busa kung dugangan og 10 pesos sa merkado, dapat unta anaalang sa 45 hangtod 50 pesos ang presyo sa imported nga bugas. Dugang niini nga sa iyang tan-aw ang sobra sa maong presyo, magkonsidera ng profiteering ug ginapahimusla na ang kasamtangang sitwasyon sa nasud.